matag adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinaguga aron pagkabig sa mga Hudiyo o mga Grigo. Ang atong topic nga pagkahisgutan karon di ay mga igsoon, atong hatagan og pagtubag og katin-awan o pagtagad kining komentaryo gikan sa usa ka pastor or evangelist sa Seventh-day Adventist Church nga si Bro Pablo Diso Asido Jr. Matod pa niya, Tumaraw Payot Danilo. Basahi ko nga nakiglantugi si Pablo aron mahimo silang Christian nga Sunday keeper. Mao nay komentaryo gikan sa atong igsuon nga usa ka evangelist or pastor sa Seventh-day Adventist. Ang atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist ilang pamugos nga si Ginoong Hesus, ang mga apostoles, lakip ang mahal nga Birhen Maria o si Mama Mary, kauban nila mga Sabbath keeper. Tinuod man yun na nga sa una, sa wala pa sila nahimong Kristiyanos, mga Sabbath keeper man yun to sila. Sa wala pa mabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, mga Sabbath keeper yun to sila. Nagbantay og ikapitong adlaw sa semana kon Sabado. Apan sa dihang nabanhaw na ang atong Ginoong Hesukristo, dili na sila Sabbath keeper. Nakabig na sila o na-convert na sila ngadto sa pagka Kristiyanos. Mao nay ato ang ipasabot sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist. Unsa may kalainan di ay mga igsuon sa Sabbath keeper o sa mga Kristiyanos. Ang kalainan sa Sabbath keeper o sa mga Kristiyanos, mga kaigsuonan, ang mga Sabbath keeper mao kadtong mga Hudiyo, mga Judaism nga istrikto nga nagtamod sa balaod ni Moises mahitungod sa adlaw nga igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana kon Sabado. Unya kining mga Sabbath keeper mao ning mga grupo sa mga Hudiyo nga wala motuo ni Ginoong Hesus, nga si Ginoong Hesus mao ang matuod nga Dios, mao ang Mesiyas. Mao ni sila kadtong mga Hudiyo nga wala motuo ni Ginoong Hesus hangtod karon. Bisan pag nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, nagpabilin gihapon ni sila nga wala motuo o wala mo dawat ni Ginoong Hesus. Mao ni sila ang kadtong mga nagbantay og ikapitong adlaw sa semana. Una nga kadtong mga Hudiyo nga mingtuo ni Ginoong Hesus, nahimo na to silang Kristiyanos. Ang Kristiyanos mga igsuon, mahudiyo man ka o mahintil, basta mingtuo, mingdawat o mingsunod ka sa pagtulunan nga agitudlo ni Ginoong Hesus, mo na nga kita gitawag og Kristiyanos o Kristohanon. Atong basahon ang balaang kasulatan mga igsuon, ni asa kong kamot ang balaang kasulatan diha sa sulat ni San Pablo diha sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 hangtod sa 28 mga igsuon. Matod pa dinhi ni San Pablo sa mao nga teksto. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon o sa mga gawasnon, sa mga lalaki o sa mga babayi. Kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. O mao ni siya ang gitawag og Kristiyanos o Christian mga igsuon. Hudiyo o hintil man ka, basta mingtuo, mingsunod ka sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, ikaw tawgon nga Kristiyanos. Kay nahiusa naman ta ni Kristo. Apan ang mga Sabbath keeper mga igsuon, nagpabilin gayud sila nga wala motuo ni Ginoong Hesus hangtod karon. Nagbantay gihapon sila og ikapitong adlaw sa semana kon Sabado. Kay ang state religion
sa Israel mga igsuon mao man ang Judaism. Unya, kining atong mga igsuon nga gikan sa Amerika nga tinukod ni Ellen Goldwhite ni atong Mayo 21, 1863. Nag-claim man ni sila nga kuno sila mga Christian o mga Kristiyanos apan nagbantay man sila og ikapitong adlaw sa semana kon Sabado. Muna nga sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, sila ray Christian nga nawala sa passing basin og gimino. Unya sa pangutana ni igsuong Pablo Diso Asido Jr. nga aduna bay mabasa sa Biblia nga si San Pablo nakiglantugi aron sa pagkabig. Naa tay mabasa. Ang problema lang kay dili po ni dawaton sa atong mga igsuon nga mga Seventh-day Adventist. Asa man mabasa brad nga si San Pablo nakiglantugi aron sa pagpangabig naa sa buhat sa mga apostoles. Tingali nakabasa ang atong mga amigo ani nga mga pastor, mga evangelist sa Seventh-day Adventist. Wala lang ni nila timan kay medyo sukwahi man sa ilang pagtulunan. Atong basahon. Ang uluhan ni ini mga igsuon didto sa Korinto. Matod pa dinhi sa bersikulo 4. Matag adlaw igpapahulay nakiglantugi siya sulod sa sinaguga aron pagkabig sa mga Hudiyo o mga Grigo. Sa 5. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Gipa matud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Hesus mao ang Mesiyas. Tinaw og klaro mga igsuon nga si San Pablo, si Bernabe, si Timoteo ug ang uban pa nga mga apostoles musulod sila og sinaguga matag adlaw nga igpapahulay. Unsay ilang tumong aron sa pagpangabig, aron pagkabig sa mga Hudiyo. Kaysa may ilang kabigon kadtong mga sabat keeper. Kay kining mga sabat keeper wala man nimo tuo ni Ginoong Hesus. Unya kining naa sa sinaguga, lunlun man ni sila mga sabat keeper. Puro ni sila nagbantay og ikapitong adlaw sa semana.